Ringtone mo ba? Kining mas kuan ko mas swabe sa nimo ha, pero kalimot pitakuha na may manawag sa akong cellphone eh. Wala na manawag? Oo. Asa ko is are you complaining? Are you complaining? Wala sad. Ha? Padung na ra bang Valentine's Day ba? Balitok ta ni. Ha? Well, ikaw unsa man imo Jiggy Juice? Unsa may muhang itsura si mong Valentine's ani pohon? Magkamuritsing ta ni. Diri man ta sa kuno ni. Kaning si tawag ni ani. Si Jiggy magod, lahi magod ni siya man gud ang pangitaon sa Valentine's. Siya may pangitaon niya. Mura magtago-tago. Mo na ikaw may magtago-tago. Hide and seek. Mo nang busy mo cellphone. Dili busy. Ang ato Dili busy. Inkomunikado. Anyway, kidding aside, atong hisgutan karong adlaw is actually very hot subject for the past couple of days now. Siguro for a week now. Pero Grabe kayo ang kapassionate ang mga atong mga kaigsuunan regarding kaning mga taxis ba? Mga taxis. Just about last week, nagpost ko og comparison kay ang ako ang anak nag-book siya og taxi kanang Grab taxi bitaw. O man wala lagi ni kuan ba? Wala lagi ni kuan lagi siya ni Grab. Kay compare nako ba ang Grab taxi versus Green GSM. I-compare niya dako kay diferensya. Lahi lagi kayo. Og murag for the same distance. Siguro mahog siya og let's just say 10 kilometers. Let's call it 10 kilometers. Ang presyo sa usa Kita ko ato. diferensya og mga 100. Lagi? O dako kay diferensya ba? Unya grabe kayo ang mura og mga uproar, mga comments sa social media. Yeah. Oo, niya. Nag-point out pag ginako, akong gi-follow upan nga. Naka-upan aning mga regular taxi good is that medyo dili kayo sila maayo pagka-maintain. Manimaho ng usa ka milyon ka utot. Ha? Oh no. Ha? Di, ang abuan na kay kanang agup-up nagbaho siguro niya kanang lahi-lahi na siya pero that is actually a personal observation lang na nako. Okay. Unya kaning daghang kaayo ang mga let's just call them regular taxis, right? Let's just call them versus the Green GSM kay bago magining Green GSM. Kana. Daghang kay mga passionate pod mga kaigsuonan nato mga taxi drivers nga medyo nalain pod sila. Nalain sila ba? Na-comment sila. In fact, maayong buntag sa atong mga kaigsuunan nga mga taxi drivers. Right, o may mga buntag Grab nyo. taxi drivers o mga mga Move It. Unsa pa yung ubang mga brands diya, Raf? Maxim o uban pa. Mga taxi operators. Mga taxi operators pod. Cebu. Including of course the Green GSM. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang kayong mga taxi drivers bro nga aligri kayo kay musakay kanila. Online gyud na sila naturalmente nga unsa man pagkuan lag booking. Magtan-aw na sila TMC. Maminaw na sila TMC. Imbis maminaw sila og radio. Maminaw sila og TMC. Kung dili magay sila maminaw ni Rafi Tulfo or kinsa pa na mga Tulfo brothers diha nga sige lang bagot-bot kita po nila paminawon. So katong mga taxi drivers nga naminaw karon ato tang hisugutan mo namo karong buntaga, karong adlaw. Wherever you are in the Philippines, we also have a lot of taxi drivers listening to us in Luzon. Kasi maraming magtagalog sa mga comment section hindi ko masyado mapalaka para akong makabaw. Nagtatagalog palaka. Ano ba? So di kay ko mahibong we have listeners and viewers also in different parts of the Tagalog speaking communities of the Philippines. So maraming magandang umaga po. Akala ko maraming araw sa inyo dyan. Marami rin. That's actually a pretty positive wish, right? Yeah. May you have more days to come. Right. Kamao po. You're making up for that. Lusot po. Mura po si Luca, di ba? Oh, nakalusot. Nakalusot. Anyway, Yeah. so ang ilahag yung comment ba sa mga pro Green GSM is number one, kaning barato. Pero you cannot compare the Green GSM to kaning Grab car. Yeah. Ikumpara nimo sa Grab taxi Okay. Kaya kanang Green GSM is in effect a taxi. Yeah. Kaning Green GSM, just to give you an idea what it is, let's just talk about the Green GSM. It's actually a brand new
a fleet of kaning sa tawag ni ani green taxis. Green because it is electric, fully electric ni siya. Pasabot ni ani niya, plug lang ni sa lubot ni ko ni Bayjaya mo andaran ni siya. Bitaw i-plug 30,000 watts na to ana. I-plug siya sa kaning sa kuryente, ma-charge ni siya. Kani siya, Green GSM is referred to as Shan SM in Vietnam. Unya, founded by the chairman of the Vin Group, the parent company of VinFast. Kaning VinFast ba? Distributor na ron. Morning suya kay ko ani bay kay kaning VinFast is the first or at least one of the first that I know of electric cars to come out of Vietnam that is distributed worldwide. Vietnam ni siya. Mo na siyang VinFast, di siya. Mo na siyang the world's kaning Green GSM is the world's first multi-platform green transportation fleet. So yeah kay ko aning VinFast gid ba kay di ba for a long time especially because Vietnam had their own Vietnam War against the United States and all of that stuff, right? Kaning Vietnam ulahi kay ni sa Pinas. Grabe kay ni kaawahin nato. Maugid. Nya paghuman ni na overtaken lang ta in terms of the economy ba. Nya lupigan lang ta naka-release pagud sila og globally kaning competitive nga electric vehicle. Mo nang gitawag og VinFast, but that's another story. All right, sige. Ang atong gisgutan karon ang ilahang Green GSM. Kaning Green GSM medyo controversial sad ni siya kay murag naman ni daghan nga murag wala ni tugot nga kuan sila ipadaganon sila sa franchising nila murag nay gamay nga problema. Unsa may story ani Raf, would you be aware of unsa ginahitabo nila nganong murag wala na kay ako gi-invite na ko ni twice or 3 times sa ilahang grand launching. Sige lang i-postpone kay dili ma-approve ang ilahang pag operate license nila. What's the hold up man ni Raf? Dili ko sure actually pero I did see pag-search nako green taxi gahapon the first thing na ako nakita sa news kay murag franchising or licensing nila is denied again and this was in Davao. Wala ko nakitaan nga with regards to Cebu sa immediate nga results pero it seems like ang kaning issues sa ilang licensing ba nila or sa ilang franchising kay it's happening all throughout the Philippines but dili lang sa dili sa Cebu kay even in Davao nasa lay mga problems bahin na. Pero wanda ba wala pa na operate karon di ba? Sa akong nahibaw-an murag wala. Yun na ni kani Basti ang katong buses nila sa murag ilang BRT po di ba? Sakto ba to? I think so. Yeah. Tanan ako. So actually they launched in Metro Manila just a few months ago and they recently expanded here in Cebu of course. And like you said, kaning Davao, and they're noted also for their affordable alternative traditional ride-hailing app. So pareha po ni siya kaning Grab katong nila. Katong una katong Uber katong Uber ba ligri sa kitos tanan di ba kay katong Uber is also an international brand di ba? Bitaw. And there's still Ubers all over the world and the owners of Uber the operators of Uber could not stand pull out to sila dire no. Could not stand the way they did business in the Philippines ba. So ni pull out lang sila. Kapoy sila ba. Kay daghang kuno kay Ichiburichi. Samo kuno kay sanan ba. It's so complicated kuno to do business in the Philippines. Mo na diha. So nihawa na lang sila sa Pinas. So actually I actually loved Uber. Because this was the time when I was in Manila very often. Unya sayon jud ayo pagkuha sa Uber. Unya nindot pa kay mga sakyanan. Nindot pa kay mga sakyanan no. Mas kuanto sila, mas refined tong ilahang because when it became Grab, pag na may pagkakuan gamay. Masa no? Sakto ba? Ang Uber is very kani nga daghan kay mga private owners of kanang ilahang mga personal cars ba? Personal gyud nila. Ilahang gamit as pero mo magyapon ang sa Grab Juice, di ba? Mo magyapon. Ang Grab personal owners magyapon sila pero og nahitabo man gud sa Grab gud og sa na Move It man or Maxim right now is that mura og gipahimusla ni sa mga negosyante
unya namalit sila og fleet of kaning cars. Unya mura na sila Ilang gipa-operate gihapon. operate gyapon. Murag ana nga style ba? Murag Pagkadaginutan. dili kay ana ginang mga negosyante. Opportunista gito. Mo ginang negosyante mangita mo jug oportunidad, di ba? Mausad. So mura siya. So daghan kaayong ni praise aning green GSM taxi because of, number one, its ease of use, and number two, its cleanliness. Kay bag-o lagi mga sakyan. Kay bao nakahumot kayong bag-o, di ba? Pakay ka. Pangutanan na tagay tag mga pila ka buwan na ron. Kung ang mga daan nga taxi 1 million farts, ang kaning mga green GSM maikog pa ta mangutot, di ba? Milit na mga buling sa ilaha mga kuan diya. Ipalingkuran. Maikog ta mangutot, di ba? Oo. Unya manggali kung mananaon sa nimo limpyo sa kay sud ni siya kan humot pa kayog leather, di ba, or whatever. Pwede ko ganas baho na ba ng mga baho scanan. Mo ba? Yan butangan deg ka ng mga prisoner, ambot lang inaana. Pa ko sa kay green taxi pero natuswayan. Kay nayuban taxis usan ako gandi ganahan mahilo ka tungod na ng mga air freshener makahilo ra ba gina. Just to let you know in the wellness perspective. Really? Kanang pine tree nga Kanang pine. Ginoo ko. Tanawa ng unsay naka ingredients niya nga mga air fresheners, you have to check it out. May pa shift na mo og kanang mga essential kana bang mga diffusers. Kana mo na bag-oron jigi juice ha? Not really new but somehow an info bitaw nga. Kay ako I remember when I ride a taxi. Murag maghangyo yung ablihang bitana bi. Mo ni baho sa mga taxi na to. I hope sa kanang green taxis dili na mahitabo. Unya of course part of the baho sa anak niya whether you like it or not is number one ang driver sa di ba? Kung dili kanang kung ang driver dili pareha nimo bayjay maligo once a month. Kana actually once every time I think about it. Lisod gayo, di ba? Lisod gayo, di ba? Mapil yun, manimaho yun tibok taxi. Pero in fairness, but in defense po of the taxi drivers, kung ang pasahero palahubog, kaning magsuka-suka, di ba? Kaning way kaligo. Kay mo man ay complain sa mga taxi drivers ko, no? Kanang padung na sila diha sa kanang agwa sa waterfront, kanang paduhong na sila sa mga clubs sa Cebu. Mulihay ko na sila kuno kay ang mga pasahero kuno mga batanon, mga bahog singot, wasted na kayo in other words. Magsuka-suka pag yun. Lagi. So what are they gonna do about it? Sa man nila ilang lihayan, di sila pasahero. Wa sila pasahero. Mo na siya ron. Mo na siya. Depende na po na sa imong appetite for risk po, di ba? Mao lagi. So so kani atong green GSM napa ni sila ilahang mga bag-o nga mga guidelines sakto ba? They are sakto. Having bago pa man. So what's the difference between them now and then our taxis before? So man, aside from it being electric. Well, you know, naa siya app, right? Naa siya app nga dedicated yun nga app. Dedicated for the specific. I-download ang problema aning Green GSM in Cebu is they have not deployed a lot of units yet. So problema niya, daghang kay mga complaints. In fact, my daughter had a similar kaning problem when she was about to attend her event. Book siya. Nag-book siya a day before, yun ba eh? A day before niya gibook. Pwede din na buhaton, day. Pwede makabook. Schedule. Ni-schedule mo ba? Schedule. Ay, okay. For example, ato kay airport ugma. So, schedule mo ugma, di ba? So, wala man abay wala man wani abot ba? So and I've heard more than 3 complaints on my feed about kaning Green GSM walay service. So pasabot ni ana agkuwang pa ilang mga units. Pero they're growing, I think. They're supposed to have 600 units in Cebu if I am not mistaken. Unya murag ilang gi pagawas murag medyo 100 or 200 pa inahinay pa ba kada naggan mga disputes good. Primarily of course is the foreign ownership dispute. Kay iba bitaw ka nga like we talked about earlier. Vietnamese company niya ang sitawag niya ni ang Vinfast ang Green GSM, right? Ang mother company Vinfast. So see of course in the Philippine law any company must be 60% Filipino owned.
only 40%. Diha na sad ni sila. Mga kuan pa bro. Loophole na sad ni. Diha na sad ni sila mataga kani. So what's going on here? So this is owned 60% dapat by Filipinos. Again, that's the Yeah. So they're partnered definitely with Filipinos to operate here. I'm sure they operator. Yeah. So I'm sure they can solve that. Lagi. Pero at the same time, daghang kayong mga nangasuko ang mga taxi operators sa Cebu. Yeah. Kay kompetensya gyud nila. Diba? Diba? Of course, they have to be competed with. Kay they wouldn't improve. Correct. Kaya ba kayo mga naong uban diya? Daghan man kay tag mga taxi operators sa Cebu. Ako nang gi-mention kanang mga atong mga tigpaminaw diya ang mga taxi drivers kung naamoy mga ikasalmot sa amohang programa, i-message lang sa atong sa ni Ralph. Asam sila mo message ni Ralph. Well, pwede mo comment sa atong Facebook Live, sa atong TikTok Live, and of course sa atong YouTube Live. By the way, shout out kay Arwana. Unsa man ni taxi driver ni sa Arwana dili? Isda ni sa Arwana unsa man ni? Wa mo siya niingon pero legit follower. Oo. Legit to siya, legit. Prove to us, Arwana, that you're a legit follower. Show us a photograph of you following us. Pwede. So man na pagpicture nang ma-follow. Share nila. Ma-comment man na niya sa comment section. Anyway, shout outs to all of the taxi operators and all the taxi drivers of Jagan's Taxi, Tiyan Ken Taxi Services, kani may talisay ni Kevin Mitz Taxi, Kana. King Spider Taxi, MNJ Taxi, MRK Taxi, Paniristi Taxi, Scorpion Taxi, MyCab Hail, a taxi service ug uban pa. So kung naamoy mga ganahan nga ipagawas sa inyong mga kasing-kasing sa inyong mga utok diha, padungga lang ni sa ato ang Facebook page, i-post lang inyong mga comments sa ato ang comment section sa Facebook o sa YouTube. Napata sa YouTube, Raf? Sa YouTube po. So dito lang niyo ipagawas ang inyong mga gipangbati. Ug nay unli texted, why not? 999-887-6070. Pwede gyapon sila mo text dito. Correct. Kaya naman sila unli text. Gamitan ng unli text diha. Pwede ra gid mo comment diha. Ang atong cellphone diri. Ang mga uban ako mga taxi drivers nga naka-istorya, ingon sila nga, may lang ni kay bag-o pa. Pero inig ka kaning maabot na ni usa ka tuig, ay mo pareho na po ni og kaning normal nga taxi. Ni maho na po ning usa ka milyon ka utot. Mo na siya nakapayat na. So ang importante manggod bay para nako ha, kana magong transportation manggod, mura man for me lang the way I look at a car, a vehicle, mura siya moving house, mura siya moving hotel. So kung especially kung turista ba, moari sa ato ang nasod, unya ang ilahang stay sa hotel ngilad, di ba? It will reflect not just on the hotel itself but also on the people of the hotel and maybe even the entire city or the entire country, di ba? Tinood. So kanang taxi experience nimo ba? To carry an image also. Yeah. Oo, kung manimahong utot, kung papahimuslan sa driver ang mga turista, ngilad kaayo. Mo na. Di ba? Unya hugaw ang imuhang bay, hugaw imong auto, ngilad sa kayo, di ba? So importante kayo nga kaning mga karaan kuno mga taxi, kanang mga we call them regular taxis, nga ila sa nang i-maintain ang ilahang mga kaning taxi. And kana sa mga pasahero, especially kanang mga local passengers nga makadungog makasabot nato sa atong lingwahe, sa atong Binisaya o in-English diha, ayaw sa mo patakag labay, ayaw sa mo patakag hugaw-hugaw sa mga taxi. Maluoy sad mo nila, di ba? Lagi. O mga taxi operators pod, naagud tay regular sanitation activities sa inyong sakyanan kung mahimo everyday. Kung mahimo everyday, di ba? Pero sa akong nabasahan sa Jig is that kining sa status ng mga drivers nila, lahi. Sa regular taxis, kuno, I mean, obviously, kay balo naman na boundary na sila, mabayad sila gabang. Correct. O, naimurag fee, like a certain amount, right? Kasi 2,000 pesos. Beyond that, kita na nila. Siya, Pero sa karong panahon na, sa tinuod lang, uban na magpanuok na sila hang ugalingon, kay apsan na yun. Pero kaning GSM drivers, naa sila regular salary. Mura sila empleyado. Empleyado sila with government benefits pagit. SSL, PhilHealth, and insurance. Kuyawa sa? Mo na Roy giingon nga the game changers. Kay karon they treat it as a career, good. Yeah, they really feel comfortable nga. Wow, di ka kinahanglan bitaw mo
laras gid bitaw kanang, in other words, kanang grabe nagyugay ka opportunistic, relax na ka, you drive properly, di ka mangligi sa kalsada kay gadali mo ka, Dili ka mang-overtake. di ka overtake, you know, and that is because you have your boundary, it's covered na, you know, you have a salary, No matter what happens, benefits. ang pila ka pasahero imong ma-pick up anang adlaw, your sweldo is guaranteed. guaranteed ang sweldo. Fixed na siya, Na diba? guaranteed nga sweldo. I think they do have some goals nga targets nila, but it's really good that they are given this standard ba. Mo ni nakausab diha. If you guys have any comments or suggestions on our conversation here, feel free to join us sa YouTube naami sa TAPS Media Center. Yeah, Atong gisgutan karong buntaga is the taxi situation. Nag-ingon si Speaking Baijay. of YouTube, actually, na si Baijay nag-ingon siya nga kani ko nung Green GSM taxi drivers, mura ko nun sila employed ko nun, sila yung mga government and medical benefits, and also dili sila kinahanglan mag-apas kay ang ilahang sweldo fixed. So mo na kanindot, if you guys can second the motion that or can agree with that or disagree with that, let us know. Yes, you were saying, Raf, go ahead. Speaking of atong YouTube live, na tay comments atong YouTube live karon. Kani kay gikan ni Dinan 7309 nang reklamo ang mga mediocre taxis kay innovation is a threat to mediocrity. Awa ang Uber wa magdugay kay gilisod-lisod man sa LTFRB kay ngano nang gimok man ang mga lobbyists sa mga operators. Kani mo na kaning United United Cebu Taxi Operators Association, shout out niyo diha kay sila na ang ni oppose ni aning pag sa GSM. Ngano ni oppose man sila ba? Unsa man pud ilahang opposition ba? Unsa man ilahang reason for opposition, I mean? Well, first up, ang ilahang priority is their own mga taxi nga gi-operate. No? And then the fact that napunan na, they might actually have, you know, they will be pressured to either update theirs. I'm not so sure unsay score nga if they were invited to also adopt the same kaning taxi operating. So ang ilahang reason for protesting is because they wanna keep their own taxis, they're safeguarding their own operations as is, man. That's how it is. That's their ulterior motive. Yeah. Pero ang ilahang project sa public ba unsa man ilahang rason ngano nga ni protesta man sila unsa man is there a valid reason? Fair competition and the readiness for charging the infrastructure according to the pricing which kato yung giingon ganina pag open nato is nakita gyud ang difference nga 100 pesos disparity sa plate sa na nato. So, okay. Ang ilahang dili kuno fair ang competition. But para nako, in a democracy, Baijay and Raf, kaning mga inani, normal naman eh. Normal naman eh, di ba? Expected. So that's good. This is good. Nga ni-complain sila. Ikaw po, kung negosyante po ka ba, na yung abli nga barbecuehan sa imong tapad, unya kaning walay klaro or walay rehistro, whatever, walay business permit or whatever, magbugot-bud. Kaya hindi magana kompetensya. So look at this as a normal function of a free market, di ba? So kaning ilang mga complaints okay ra ni siya. Expected na siya. Pero I think it's up to the government now whether this is regulation comes into place. If this is a good thing or a bad thing for business in Cebu. Oh well. Not so good for them, but I think it's gonna be a game kanang challenge for them now. Sa nila pag apas ba later on kung mo kusog yun siya, mo surge yun siya, mas mga tao mo balhin diri, sila na they have to adapt. So let's talk about this because ang atong magyong gihisgutan, ang atong gyung kasuyaan, especially katong mga kaigsuonan nato nga puwerteng kaning ka vagabond kana sige lang travel around the world. Ang ilag yung ma-notice first is guwapuha sa transport system sa China. Uy, guwapuha dito sa Japan. Uy, manong di man tayo anak diri Cebu? I'll give you an example. Not too long ago, this was like a few years ago. Sa Thailand ba? Kaning ang ilahang transport system dito, I wasn't riding a major bus or a train. Taxi gyud pang gisakyan dito, No ba? Pero maayo ka ilang taxi driver ba? In fact, I got his number
And Imo na lang I di- would Sukion mo. I would recommend him Oo. to people who go to Thailand because Right. Yeah. helpful kay sa tanan, may kay buot ka ng tan-aw na ko gitrain kitog sakto ba. Mike Paminsar ba? Maayo Mike kay Paminsar. So sample lang to siya sa dili tak hinanglan og ka ng grabe kay multi-billion na loan sa governments for us to build a good transport system. Tinood. Kung ang driver nimo maayo, kung maayo mo communicate, kung limpyo, basic lang gud. Oh. It's also admirable nga Mm. nga ang imuhang basig imuhang transport system dili kaayo kaning advanced para sa Japan, pero kung maayo imo mga tao, nindot kayo ang review sa mga tourists 1,000. of the place. So muna akong Bitaw sad. classic example ba. Kana ang ato ang kanang hisgot na to mga BRT kanang mga transport system, train ta, Yeah. MRT so sa panauban diha. Dili ta maghisgot ana kay murag layo pa kay nasanan unya kuwang pang ako ang kwarta bay pili kuwang pag mga gamay lay kuwang maka-afford na ta na. Ang ato lang hisgotan kanilang taxi. Bitaw. Si kana lang gud. Sugod lang ta diha, di ba? Oo. So how do we improve our taxi situation in Cebu? Kay gaganiha lang ba pagawas na ko sa balay, daghan kaayong mga tao nga gahuwat og kaning ilang sakyanan, kaning luoy kay tanawon ba? Pirmi ginagid. Luoy kay sila tanawon nga murag linya sila, di ba? Bay? I'm sure Commute. you feel their pain, right, Ralph? I mean, for sure. tell us about the experience of a commuter, Ralph. Well, on my part kay sa Banawa man ko, it's really hard to get a ride sa Banawa kay ang imong masakyan primarily sa Banawa nga paggawa sa Banawa kay kaan 07B and dili kay daghan ang mga 07B, gamay ra kay ng mga 07B. So puno jud ang mga 07B sa kuan palang daan sa may Paseo de Arcenas nga area dapit where sila usually mo tuyok before sila mo padayon sa ilang route kay dira daghan na kay tao mag-atang dira and maglumbaanay sila para kuan ba kinsay una makasakay sa mga jeep and all that unya nakadungag og kan choice ang kaning mga modern jeeps na to kaning mga kan mango jeep og city Mango jeep. Oh. Kani sila kaning mga minibus basically. I mean helpful man sila pero at the same time since gikan pa man sila sa Talisay dapit mo pick up og mga passengers pag abot na nila sa Banawa puno na pud kay sila. So listen did kayo na times jud nga nakatry ko nga going out of Banawa, it took me an hour just waiting for something to be able to ride something. So nganong naghuwat man ka og sakyanan gikan sa asa to Talisay? Banawa siya. Nganong layo man kayo ang walay operator sa inyong lugar dapita? Ang 07B ang main lagi nga masakyan dira. Pero katong hisgot yung mga modern nga ang katong mga asa to gikan? Ang ilang route kay sa City Jeep o Mango Jeep kay from Talisay to so Banawa to kanisa ID Park. this is a NGO LGU project ni siya or private enterprise ni siya kaning Mango? I think private man ang ang mga nag-operate sa mga modern jeep karon ang karang City Jeep. Cooperatives. Mga cooperatives. Most of them are cooperatives, yeah. So privately owned mga co-op and tungod lang jud sa I think sa sheer distance sa ilang route kay daghan na jud sila mga pasahero makuha. And unfortunately pag abot na nila sa Banawa puno na jud sila. So ato nila ning apilon siguro gihisgot siguro rough na abot nam gyud ani di ba dili lang ato hisgotan ng taxi. Let's talk about the transport system na lang of Cebu na lang di ba? In general. Ato lukupon na lang. Ato lang. I think this is part of that, right? Although kaning taxi specific na ilahang mga issues and mga problems po. Pero ato na lang apilon po, di ba? Yeah. So why not? Ikaw, Ralph, how do you feel about the arrival of the green GSM taxis? Well, I think just because they add another option for you to choose from, I think I'm willing to welcome it. Okay,
one thing you will nga emoji ma-notice po, especially sa in times of kanang ting-uwan, kay everybody will flock to taxis, and lisod jud kay makakuha og taxi nga sa basta ting-uwan. Puno jud kay like every time na taxi mo agi, it's like naka-flag down na siya. So ang morning ang kaning mga e-hailing apps kay I would say nga useful jud kay sila for pasabta ko no ato mga kaigsunan ba. situations. What do you mean by flag down na daan? What does that mean? Kanang flag down as in nanay tao sa sulod ba? Nanay tao sa sulod sa taxi. Okay. So but ang atong presyo dili man na mausab supposedly kung all na anay gitawag nila og surge. Kanang unsa na kanang surge ba kanang mura og kung busy kayo mahal ang presyo. Fix man hinoon ang kanang traditional taxi nga rates. Really? Yeah. Ang nara siya flag down price, and then ang incrementals niya per minute and per kilometer. Mura may variable sa price sa taxi, and then sa kaning at the very least ang ganahan po nako sa kaning mga ang kaning mga hailing apps like Move It, Maxim, and Grab. Kay nakakalculate na daan ang ang price niya, and then na pila imong andam. you know na pila imong ibayad for that. Pero magkuan na bay nagi na surge, di ba? Kung pananglitan busy kayong oras, mo mahal sa dang pliti, di ba? Maayong adlaw ni Jake John Malagar, ang ato ang fellow radio personality. Murag nanay siya sa Retro Radio. Daghang salamat sa imuhang pagpamina. Kaila kang Jake, di ba? Mo ni mga panahon na to, mga kilabot ng mga kolehyala. Kana Bag-o ang taxi, moderno ang jeep, pero same ra dinad-an pareha rag mga karaang jeep. Hunong bisag asa, di mo tultol og jeepney stop. kana Sa akong obserbasyon, sakto na siya. Sakto gina siya. Mo tendency gid. Ngano man abay? Nganong kung hanaw-naon ni ba? Sayon ra kaayo, di ba? Kung hanaw, if you just think about it ba, if you're from the outside looking in, kung wala ka sa gobyerno, wala ka sa dili ka kaning you don't work for the LGU or for the city government. Yep. Simple naman kayo na. Kung dili bus stop, dili mo hunong. Yeah, diba? And yan na si Dinan sa atong YouTube comments nga. Modern jeep pero ang mindset sa driver kay maora gihapon. So simple na kay bang sa tan-aw nimo kaning Bajaya ba? Nag-ingon man ka nga, I'm sure you're gonna invoke kaning disiplina, respeto and all of that stuff. Pero naa magunday fine bay. Na kanang society man good, in most societies, especially if it's a kaning not so advanced society, mo work lang na siya kung na ay incentive o punishment. Mo naman na Reward and punishment, di ba? So kung mo hunong sila sa dili sakto nga lugar, punishment, di ba? Kung mutuman sila sa kaning rules and regulations of the road, there should be a reward also on that too. Lagi. Diba? I think that's also important. Yeah. Diba? Kaya punishment man puros. Well, na may incentive siguro, naaman siguro ni sila ang mga enforcers ba? No, I'm talking about the jeepney drivers. The jeepneys. The jeepney drivers. Yeah. Diba? I think good that they get merits as well. Yeah. Murabag ka ng social merit that I think China has been actually doing. Diba pa? Yeah. Na-reward. Kaya kung pulos ang punishment, sige sila tanan, sige lang sila kukuy-ukuy. Muna sige sila ikyas. Kay bay, they want to escape all the time. Ang reward magun nila bay, kung dili sila mo follow sa rules of the road is, their perception is, and I think this is probably true because they've been doing this for a long time, mas daghan sila pasahero. Kaya mo ilog man sila. Overtake, magpakusog, magpahinahinay, hunong laggalit. Yeah. Kaya kita sila pasahero. So in their mind, they're very good at what they're doing. Maayo kay ko kay naay pasahero nga madiskarte ko nga tao. Naay pasahero nga bag-o lang ni gawas sa eskina, kit-an din ako nihunong ning ko. Sniper. Murag sniper kita diri nga nata sa luyo nga kuanta ga drive ta pistin hunong kalit ang buang ay. Mo na. Diba? So nagid siguro reward sa kanang author sa ona na jigjusin name Pinoy ba? Bob Ong. Kapasa ka to yang kwan? Bob Ong, kung sa may yang ihisgot sa iyang libro. Kuan de ang kuan sa ako na inumduman
ang philosophy sa mga jeepney drivers really reflects that of a Filipino. Which is? Kaning the book niya nga bakit baliktad magbasa ng libro ang mga Pilipino. Uy, dili So, man abi na mga hapon. No. baliktad. But he was using the concept of examples of jeepney drivers ba. Kay ingnon kag bawal huminto dito, ana gid honong sa tubangan. Yeah, reverse psychology really is that which we are gravitating to. Ngano, unsa may ko na ba? Unsa may rational, di ko kasabot sa iyang kuan ba? Yang The more rational. magud nimong bawalan, the more hinon nga Buhaton. dili ba? Oy, kung bawalan nimo ni imong ipanish, dili sila mabuhatan na. adi observe it. Mo man na siya makita gud nimo gud. Oh. Like we don't want to be really like focusing more on a perspective that they should do. Oh. Ang ato is by observation ba what they have been correct. doing. Oh. Ato we're basing it on what we see actually day by day. So ganahan tag illegal. Mo na nahitabo ron nga ang illegal is not anymore illegal man, it's called normal. Normal na normalized ba. Lagi. Normalized na sa mga tao dire. So balik ta sa imong gisgot jigi juice nga kanang muhunong syempre kamo nga mga nagsunod alburuto mo sa puto na mo. Pero ang mindset ana mga gwapo kato yung gingon sakto to nga. Chuy ko bay magi ko swabe ko nga driver. Maayo kay kumukog pasahero, di ba? Kada pak sniper ko apak una ra yon diretso. Mo tong niisgot ko ni Babong kaya ako balikan ta mo dia later unsa to yung mga terms, mga pangalan niya mga jeepney drivers ba kay kung unta sundon balik tas pa mabalaod nun ba. We want to try to be lawful. Kung i-enforce unta na siya kanang naagyo untay visibility unya kato nindot man tong no contract apprehension, di ba naa naman to? Na sa Manila. Lock up. Oh. Adi dapat na dad sa diri. Kaya ka na to we're metro ya, no? Bisag example lang ta certain usa ka street nga stretch. Nga nay no contact apprehension diha nga. Ang Mandawi, I think naman ang Mandawi, ready man ang Mandawi ana. Correct. Oh. Mo na akong challenge sa Cebu City also ba. To my dear friend si Ma'am Raquel RC diha. Nindot ni siya. Kinsa man ni si Ma'am Raquel RC? Raquel RC is our Anong gi-name drop man nimo siya? No, okay. Kinsa man ni si Kay mga heads man ni nato sa traffic Cebu City traffic. So Ma'am Raquel, Ma'am Raquel mayo. Nami mensahe nimo sa TMC. Kani suggestion. Paminawa ang among programa karong buntaga kay yes. ang among programa karong buntaga dili ni kami lang nag-istoryaanay diri si Jiggy Ju, si Raf ug si Bayjaya ang atong mga kaigsuonan, mga taxi drivers, mga jeepney drivers ni appeal pod niya ni. Yeah. So Mawjud. so unsa may mensahe nimo ni kaning Ma'am Raquel? Nindot Ma'am Raquel incorporate and I believe kung nakadungog ni siya ron moingon siya sos jay gimitingan na ginanamo gipa-approve na namong mayor mo na ni istorya niya kabawog yung kuha na. So in other words kana siya and then the visibility of enforcers nga kato ni hisgot ko rewardan po sila kay aron mo trabaho sa sila kay naamang yung tendency good nga ang apprehension when they do the enforcement dili kay fair ba kanay madakpan dire na di madakpan ng uban. So kung naa na siya no contact apprehension nya naagi physical nga muhunong para gud kay daghan ang visibility ra baron sa mga enforcers na to ubay ba kita ra ba jud kay nindot pagig color. Correct. Oh. So if sugda na siya, and again, it's not about kanang what, it's really the will of the political will gyapon that we start enforcing, really implement it. Bay, tutukan jud bitaw. Kanang political will ba? Yeah. Kadaghan ko ng kanungugan na ba Okay, yoy? Bata pa ko ba nanay political will. Tawag sa nganong wala may political will bay? Nganong wala may political will kay imong gihisgo to nga kaning enforcement of the rules, di ba? Kanang mga traffic enforcers, di ba? Tanaw ra gud ba ya? Mas daghan kag madakpan. Mas daghang kwarta ang syudad. Unta. So naay ikasweldo sa tanan. Mao gyud. Di ba? Katong nakoy nadunggan na nga. Unsa may what's wrong with this narrative ba? Nga akong gihatag nimo sa atong mga kaigsunan. Kung daghang madakpan, daghan og kwarta para isweldo sa tanan. Right. Actually, I brought this up already a few years ago. Ang storya, ang ilang tubag niya na is, dili man sa ni mamayad ang mga nadakpan. Ako ni daghang mga jeepney driver, na mga taxi driver, kataas na kaayog mga violations, dili gyud bayran. So mo siguro na ang rason ngano nga mas i-implement na to ang balaod ang mismong mga
drivers dili mo bayad sa ilahang mga fine. So wa kita ikasweldo sa ato mga traffic enforcers. And number 2, here's another kaning point of view ba ya? Para nako man good bay. Importante kaayo nga dili ta bias. Di ta bias ba sa ato ang implementation of rules ba? Right. So kung Yeah, of course. ikaw pananglitan, pareha mo og kaning socio-economic class, pareha mo og lot in life, pareha mo og kaning position sa kinabuhi. Kung naa kay makit-an nga madakpan nga pareha nimo, you're more forgiving, right? So nindot na siya nga butanga because your society is more empathetic to its people. But at the same time, kung bias ka isa ng tanan na lang yun, then everybody just allows and gives allowances to everybody because we're biased to certain groups of people. So importante nga napoy tao diha nga dili pud bias ba? Nga dili pud siya kaning medyo masayon-sayon ba? Lagi. What are your thoughts on those two things ba? Usa is that kining ang atuag yung value system yun. Challenging na gyud kayo. Of course, yeah. The whole corrupt system has creeped towards Yeah. every We understand that. Pero mo lagi ang atong solution na is punishment man and the reward, di ba? incentive, Bunalan. Lagi. O tagaan og reward be. Well, sige ito yung mong first one, Jig. My first point is that kung naay daghang madakpan, daghan og kwarta, Unta. ikasweldo Sweldo. sa mga traffic enforcers The next one is nga kanang bias ba? Basig siguro nindot sad nga natay mga traffic enforcers nga ang ilahan lang yung motive is to make sure nga the rules are implemented properly, and number 2 is that the traffic situation in Cebu is improving. Okay. Madi-congest gamay ang traffic sa Cebu. Kung natay mga biases, we all have biases, right? Dili man ginamalihayan. Yeah. Pero kung tanan na lang ng mga tao diha bias kayo, then lisod kayo. kaning gitawag nimo tinuod yun, like it adds to the budget. That's basically a win-win. Ang ako ang nadunggan is this, kung political will is concerned about this, ang image man, ang optics ba, ang image sa imuhang administration ang gikahadlukan sa uban. Correct. Whoever they are, no, na naa sa administration. Kadong kadagano ko ana. Oo nga. Stricto man ni si Mayor. Kato for example, pag election season, campaign season, wala kayo kani punta na niyo na bay dagang dakop. Wala. Na may go signal nga. Psst, ayaw sa. Ay mo pa nakop. These are the things that really we have to look into nga. No matter what season, no matter what. So mo na priority, mo na motive sa mga LGU officials, mga konsehal, mga mayor, mga traffic enforcers, and mo na motive nila. Dili sila ganahan nga striktuha aning mayor, moingon na mga tao, striktuha ni gobernador, striktuha ni traffic enforcer. Kita kadaog na. Masuko ang mga tao na, di ba? Mao. So unsaon man na nimo pag-remove nga motive ba? No matter unsa na siya, that has nothing to do with your campaign, with your administration. It has a lot to do with our value systems. Nga ginapasunod na to na naatay balaod nga ato ra gyud gisunod. Wala tay mabuhatan na bay. Balaod na bay. Ang value system sa usa ka politiko nga naglingkod sa iyang position is number 1 nga makabuhat sa siyang trabaho at with his power, and number 2, of course, ma-re-elect siya. Mo na, di ba? So mo na yang values. Yeah. So whatever he does, ganahan siya nga number 1 mo stay sa diri kay ning lami man kay ning naaka sa posisyon, di ba? So naakay kompleto ka. You have the entire armada, the power of the government in your fingertips. Grabe ka naka-intoxicating boy. Kung naa ka dias power ba dili nakaganahan mo biya na. So ang akong motive ani is kinahanglan musikat ko. Dili ko unpopular. So kung moingon ko nga panatanan sila diha patay. Igabot election. Wala. So how do you remove that? Kung ako yung pangutan-on, Ikaw gina akong pangutan-on. Moingon jud ko nga, wa na ilabot sa akong pagka-ako kay ako aragid akong gimandoan ang mga tag-ulo sa akong mga opisina, ahensya nga buhata inyong trabaho. Nga naman,
pwede magug ka if unfairly given ka og apprehension. Pwede naman ka mo-dispute ba na ay balaod mo palikod nimo. Correct. Na kay of di ka ka-afford na ay PAW, public attorney. Kani magong ato ang mga kaigsuon ng katawhang mga bay nga Bisaya dire. Kuwang regulatag empowerment nga gamito na to atong balaod. Kay magsige man tag ukoy-ukoy, magsige tag hangyo-hangyo, pakaut-kauts ulo. Kani mga drivers madakpan ha. In general ha, mga driver madakpan, taxi, bus, kaut-kaut des ulo murag asa to kung utok gibutang. Ana bitaw. Nakadungog ko ba nga naay mga uban nga mga bus drivers, taxi drivers, jeepney drivers nga ilahang mga penalties purti ng taasa. Purti na yung taasa wala kay bayran nun. Sa kay dili na siya. Yang operator di biya mo sao ninyo. Correct. Wala, in other words, kamo rebel kansi bay. Kani ang ako ang point of view, ako ani ha. Unsa man gani yung point of view, kasabot si kus unsay nagikan pero demokrasya man Okay. demokrasya man ta. Pero sa akong paghatag ninyo sa point of view, nga hinaot malamdagan ta. We get enlightened by that. We do have the whole of us affected. Sa atong pagka-nyor may tawag na mga kunyo ng nyor, giga, mura ikaw na may busing ning daan. Ikaw na may tag-iya na. Inighonong. Ano yan? Example. Sikat yung sa una ng 13C. Kaya bawag yung gani. Masa man lahog ba na sa? 13C ba? Talamban ba? Honong ng 13C. Kaya ara mazad akong agianan. Ano mo puyo sa una. Pag honong, musiwili ng ikog diha, dili na mo taktarong honong, jigijus. O nga naman. Sa una niya, mga like more, almost 20 years ago. Muhonong na sila, dili na mo padaplin og tarong. O nga naman. Isiwil na lubot, aron din mo overtake tong sa luyo. Kaya ako na tanan, unahan ako na po. Pero that was 20 years ago. So has that changed? Karon na agya po. Pero di na sila di na sila kasiwil-siwil sa ikog. Wala may lugar. Sa una na ko maglugar mo, isiwil na, muhunong na sila halfway sa tunga sa kalsada ang lubot. It seems to me, Bay, nga, the public officials and the people have a kind of kaning contract ba? Nay kontrata bang kana bitong invisible contract bitaw nga you scratch my back, I scratch yours, right? Exists, man. Murag na itay social exist. It's called a social agreement. Social contract. Social contract. There's another term for that. Yeah, but let's just unwritten rules. Unwritten rule ba? Nga mura siya kung ganahan mo nga dili ko stricto kinanglan nga iga-eleksyon kibaw na mo kinsay botaran di ba? What are your thoughts on that kaning social contract, social agreement, Ralph? Do you think that's existed for a long time? That's one of the biggest reasons why we have all of these problems. Yeah, I think kanjud kana jud ang isa sa pinakadako nga factors for this nga this culture of unwritten rules of getting has persisted for so long na, and mo nang ang mga batasan pa sa mga tao wa jud nagbago even though na ay mga new systems in place, ang kaning mga modern jeep mura gyapon pares sa gyapon ang mindset kay mura man gyapon ang kultura. Muna, kaning balik ko sa giingon ako ganina, bakit baliktad magbasa ng libro ang mga Pilipino? Dili ko makarelate nga quote ba kibaw nga ang akong hibawan ang kibaw ka ang mobasa og baliktad is mga hapon man, di ba? So what does that mean? What's the context of baliktad? It's an observational kanang. No, what does baliktad the word example ba? Nganong baliktad man? I think the idea is not really, you don't have to literally read it that way, but his impression is we are understanding it in a different way. Incorrectly. Sige. Yes. Kanang sa filosofiya naan ang gitawag og akong kanon tong kang babong balik ko nako. Ang yang breakdown no, as interpreted niya. Okay. Kay satire siya. Binabugal-bugal ba nga. Basta, kanalang basta. Kanang blind resilience ang tawag niya. No, nga magpadayon na lang na sila diha kay mahog naman nga accepted naman. Nahimo namang na normalize na. So, the other one is siyam-siyam rule. Kanang space is relative ba? Siyam-siyam ba? Space is relative. What does that mean? So, meaning kanang murabag makita nimo ba? Nga why obviously luag kayo. Mingon din nga or kanang huot na kayo. Di ba? Mayroon kag walo-walo.
Ay, okay. Skit-skiti na niyo, skit-skiti niyo. Sudla ba na usar ya? Lagi. Dumdum na. Kung musakay ka, si Jiggy Juice, pag hinatod, kuha mo siguro. Wow, musakay kang jeepney ato unoy. Ay, binuong diya. Di ba, kamanday ka ng ingnon, Nagana wala ko na ba, skiti ko na yun, napimusod ya duha. You know, just to let you know, I still ride the jeepney even until now. And I've still experienced that recently. That's good. Kanang sikit-sikit ba? So that's not an old concept. It is part of our logic now. It's still, it's part. Kana mo na siyang siyam-siyam, sudsud niya. Ang dalan ko no, number 3 niya nga concept ana sa iyang satire is ang dalan ko no, usa ko no na ka classroom. Nga diya, mo din ako pasabot sa classroom diya ka makasabot na ay mga archetypes ang mga driver na kanang klaseng una-una ba. Number usa natong Formula 1 driver kuno mo ni ako pasabot dara-dara na to. Ang Formula 1 driver bao nakalumba biya. Life is living in the fast lane. Living in the fast lane. Ano ba? Pak. Yeah, ang background music ba kanang nobody's gonna take my car. Ano bitaw? Yeah. Yeah, the next one is basta driver, sweet lover. Kana bang mellow kay ba nanay chill kayo. Yeah, the other one is kanang philosopher ko no. Na ang kuan ko no nga iyaha is naghan kay siya mga life lessons nga makarelate ni si kuan na ni si philosopho podcast na to. No? And then the other one is the takeaway, no? Kanang bisag unsa tirada. What does that mean? Bisag unsay, you know, I'm not only thinking kaning iyang gibutang kaning the takeaway archetype kay kanang lain-lain ang kuan ba, ang concept niya ba, like he can be kanang all of these types. Survivor, ana. But anyway, muna akong na kuan ganahan ko kay I'm looking at that pero concept. Pero nakay nalimtan Sige, unsa basig na ako nalimtan dia. Kanang sportscaster driver nga buang sige kanang kada drive na ay reporter driver ba na ay blow by blow count pa buang nga nakasuwain mo sakay driver ba nakasuwain ako Steve wala ka lagi kana murang nag blow by blow actually kuwang pa ni napagidaghan na the boss driver kanang bang howd ba. Kana dol nas reporter ni mo. So by kani ato mga problema tanan ba these are this sound like very human and relationship problems, right. Diba? Yeah. Ang atohang ang mga agenda sa atong mga government officials, atong mga traffic enforcers, ang mga agenda sa mga drivers, mga private or public bus drivers or taxi drivers, whatever it is that their kaning agenda is, lain-lain na siya agenda, di ba? Kibaw kang unsay solusyon na ba? Ang solusyon na niya technological solution nga dili mo ila og relasyon. Dili mo ila og kinsa ka diha. Mo na to, no contact apprehension. Kanang naan sige mo tag hisgot og AI ba? Kana gamiton ta na. Unsa may kaning hold out nganong dili man ta maka-implement og artificial intelligence sa ato ang kaning syudad sa Sugbo in terms of the traffic situation. Ngano man na. Again, balik ta sa ato ang kaning gihisgot ganiha. Kung naay ma-apprehend, naman ay fine. Makabayad man na. So financially, in my mind, I'm doing very raw mathematics. I'm very bad at math. Pero makabayad ra gyapon. I think ang probably ang biggest barrier to that sa karon is the fact nga AI is advancing at a very fast rate, pero it's still not there. Naay gipang implement karon nga mga AI safety features in the UK for one nga basically murag ilang gi-try og testing og lockout ang internet for people of certain ages. Okay. And ang ilang gigamit nga murag verification tool kay AI facial recognition nga app. Okay. Ang katawanan dira kasi naggamit sa ang mga tao karon ang ilang gibuhat naggamit sa mga video game characters. And it ang naong sa video game character nailad ang AI.
Asa man nila gibutang ang So ilang, basically- ilang profile basically- picture? murag adili like kan mo na Silang ID? put your face in front of the camera Oh, to correct. Oh. to Yeah, scan. yeah. Ang ilang gibuhat kay nag-take sila laing nga phone, nagbutang sila naong video game character. Ilang Well, lang ipakita sa camera. pwede raman na nga. Kan siya. Recognize siya. Pwede raman Ni-recognize siya. Pwede raman na siyang imuhang dili na si mo i-allow ba? Oh, no, Yeah. that's the thing. AI is ang imong pangutan naman gain is like ngano wala man nagibuhat karon. That's why. Okay. Because AI is advancing pero AI is not there yet. Siguro AI is probably too advanced. Just a technological solution. Kana ding for pananglitan ba kanang QR code ba kanang kaning Oh. Kanang mga simple lang yun ana. unsa kina ba ibutang nimo sa kanang sticker nga naay murag QR. mas scan nimo kanang QR code. mura siya og Sa libro, ISBN. no kana bang murag in the same way nga when you do a run like a marathon na sila chip microchip ba RFID. RFID di ba? Ah. Kung butangan nimo og RFID nga tanan nga bus pananglitan ana ba? Mm. Butangan nimo niya pananglitan na ay bus stop. So maka-detect siya nga nihunong ka bus stop. Mhm. Ipon niya. So pananglitan na ay 8 ka bus stop ang imuhang ruta, di ba? Kung nihunong ka og kawalo, then ang machine mo ingon nga hunong to siya sa bus stop. Okay. Pananglitan, di ba? Oo. Pero kung kanapo kanihunong o 20 kanihunong pasambot na nga basig wala kanihunong sa bus stop ra na kay gihunungan nga lain. Lagi. Those sort of Okay. things ba? Okay, Maka, gets. makakuan ko, butangan doon tanan na to dahil ganang soundbite na, teknolohiya. Teknolohiya. Unsa man teknolohiya? Wala soundbites nga. Meme. Pero yun yung giskutan. Technology. Teknolohiya. Technology. Bitaw, actually, available naman ang technology. Unsa may Ang nakaapan na pangutana na lang yun, ready or nang radar sa mismong nagpadagan ng opisina, andam ba? O ang kaubanan niya sa, namasugod na sila yung mga kauban po, di mo na makabuot lang dito ang head of office. Ready ba? Nga mudawat nga, gamito na itong technology. Kay base nun day masangit kay naaman day gipangapadagan diri nga operations aning mga butanga niya. Nay nadawat nga benepisyong maayo. What ka ba ha? I'm just leaving it open, man. Yeah. Like, or could be also nga ang katong motive sa atong mga government officials nga bay basig dili ta mo sikat ana basig ay nasa tanang sikat-sikat. basig Nanapod na. masukko ang mga katawhan na bay nga Okay ra nang sikat-sikat. Oy, lakaw-lakaw ra kasi mong Facebook page, daog na kana. kasabot Sayaw-sayaw lang ka mo. dira. Sayaw-sayawan na nimog TikTok. So peligro pod nga kung sakto ang pag-implement sa balaod Oh. unpopular sila. Mao So lagi, mao lagi. dili na mahimo nga unpopular sila. Kay in the first place, that's what they want is to be in that position. Mao gyud. Unya kung ilahang gipangbuhat na inuhon nga maayo unta to pero dili man sila mapopular kay ngilad man kay para sa ubang tao kay madakpan man sila or whatever the reason is, di ba? Mao gyud ta. Imagine si Lee Kuan Yew ba? Balik ko sa mga comparison ba. Singapore gid. Sikat kayo ang mga tao, grabe kayo tahod niya. Oh, correct. Oh. Pero grabe kayo kay stricto sila. mo lagi oh. Bengano man be. Oh. It's really now our upbringing ba nga. Musa klaro ho tani atong upbringing atong tarongon na nga. Well, Mudawat ag sakto. this is the first time that you have somebody has compared the Philippines to Singapore, di ba? Pero Nagkahisgot mo tayo na pag isang adlaw. lugay na ni daghan na kay mga tao na magay Singapore like Cebu ang atong Right. kampanya sa previous administration. Pero my point is kanang Singapore lagi is a very small country, di ba? It's a city state they call it, di ba? Mao. 6 million na gud ang katawo ba gud ang Oh. Singapore. So Ba? kana sigurong imong gihisgot Oo. para na sa Cebu City. Pwede na Cebu City can be like Singapore but not the Philippines. You know what I mean? Maybe. So Cebu pwede kayo. Yeah, maybe. You know why? Historically sa atin, mo na sa niya akong mga trivial bites ba? Kay kita magyud ang una nga Singha pala. Nga where the Singapore came from word. Singha pala means Singapura that becomes Singapore, which means the lion. Nahimo nang merlion. Yeah. Kay dire man na una, mabulo Singha pala man na. What do you mean? It's the place they call it the kingdom of Singha pala. Ilado na diyang lugar. Kinsa man yung mga Singapala? Kinsa man Ang mga tao nga nagdumala diha mo na ng mga apuhan ni Raja Humabon.
Kay mo man to sila, Rajanate mo to sa una. Lagi taga-asa maning taga sa mga Singhapala. Taga dias Pabulo lagi ka na diya mo na yung mga Austronesian nga nangabot diri. So taga-asa lagi sila lagi sa asam sila gikan ba? Okay. Austronesians mo na tong naglayag, nagbutang og magsakay og mga sakayan. Asam gid sila originally from. Originally kanang the off of the Taiwan nga theory that came into the picture. So regarding the kinsay na una, kita mo yun na Singapore mo na nga So ato taga og benepisyo si ang Singapore na swertian sila nga naa sila leader sama ni Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew, Kaning buhay usahay ba swerte ra sa ni usahay, di ba? Nga naman. Kaya nasurtian sila nga ilang leader inana sa do, ngilngig sa kaysa nanda. Mao na diha, no? Kanang siguro kung naay leader lang diha, di man siguro kinahanglan mag-agad ta nila. Pwede masad nga bali ang kuan Juice. People gikan ang mga tanan nga mga hinaing and then unta maminaw po ning nas babaw. Okay, he's working for the people, di ba? Sakto ba? Mo Kinanglan sad og proper mechanisms sad of society nga mga hinaing, mga complaints madunggan sad. Mao na. Nabay sakto nga kaning more og offices na sakto nga mga tao nga imuang complainan para madunggan pod sa I agree. Pero kung sige tagbagot-bot unya why padungan, di ba? Naghisgot ko a few nung naabot naman tani by the way. Atong hisgot ang taxi ra man ta to. Di related na na pita. Kaliwat ra na. Ato ra na dagan. So as I said before, nga things don't get done in the city if nobody complains, right? So nindot ni atong gibuhat nga atong i-bear to light ang mga complaints about the taxis because that way we can improve, di ba? True. Na may new kid in town, another Eagles reference, kaning green GSM taxi. It will expose unsa ang ato ang kuwang, di ba? Which is not a bad thing. This is actually a good thing for everyone. Good for the taxi operators because they will know what they need. Kaayo. Kinanglan sila limpyo-limpyo, dili kay bahog utot ang ilahang mga sakyanan. Sikata gining utot-utot. Unya kinanglan nga siguro ilang presyo competitive or maybe they can even improve, maybe also switch to electric cars, di ba? What about, di ba? I don't know about switching to electric car, pero definitely sa kanang minor improvements lang judaan sa what they can do to maintain quality service kana jud ang kan. Unsa man what have you against electric cars? If say mo it's not that nakoy something against electric cars, pero you're talking about them switching over to electric cars and I think mas costly na compared to but kaning mga taxi operators daghan sa sila kwarta. Oh, I guess so, pero you know, I don't think dili na ko makita ang incentive for them to switch over to electric cars. Conman said I would much rather. So the environmental argument for electric cars is not incentive enough for them. No, not for these people who have been in business for such a long time. So maybe tagaan sa incentives sa siguro sa gobyerno, di ba? Maybe to switch, di ba? Like for example, like sa US, I think there was like an incentive if you purchase your first electric car, kay na ay mag-rebate. Oh, na gamay a rebate, something like that. It worked. There are certain incentives that maybe people could push for that, pero dili lang jud ako makita sa karon. Ano to? Natay violation? Ano mo to? Di ko sure ani, pero this is something that's popped up. Kuyawa sa atong mga listeners o mga viewers all over the Philippines. All over Cebu. Grabe kay sila ka-aktibo. So, really? Katong mga kaigsuonan nato nga mga taxi drivers, mga jeepney drivers, o mga uban pa. Palihog kog ipadayag inyong mga gibati diha. Ipadayag. Pahibaw ami unsa inyong gibati sa among conversation karon, especially katong mga regular taxi drivers. Kaya murag sila may i-criticize og maayo nga na ako yung mga taxi drivers kuno diha nga way batasan kana ko nang manimahaw kuno og sigarilyo ang ilang mga taxi Mupilit na ba? Onya daily kuno sila hunungan kaya mamili og pasahero. Exactly. Og uban i-overprice pag yun. Keep it coming. So mo na mga complaints. Dili na ako ang personal complaint. Common lang siya complaint. So unsa may ikasulti niya kamong mga taxi drivers? Unsa man ninyong i-reply niya ng mga complaints? Dipinsahin ninyo yung kaugalingon. Aron mahibalaan sa mga tao unsa inyong point of view, inyong POV ba? Di ba? Kay naa day may wa madunggan.
Nga sa among pasabot kay gilihayan ninyo kay siguro kalibangon na kay mo. Di ba? Kanang ngita mo CR, ngita mo gas station atong libang. Ya na ang nagsakay ninyo kita ang kayong white tow. Ya, nagtan-aw mo mura mo gilingiwan. Abi ninyo nga gibaliba or giagian na mo. Pero kalibangon di gito siya. Ito ba ta kabaw ba? Lagi. Occurrence nga nila na siguro mga 40% no. So mo ingon mo generalize mga tao, maldito yun. Di ba? So if you have an excuse, let us know. Kay balamin ninyo. Kay open man ang ato ang communication. And mo itong ingon Jiggy nga democracy man eh. So according to my friend Bayani Barcenas, ingon siya, green GSMs are getting good reviews kuno sa Manila. So and it seems to be the choice for those nga iya kunong mga kaila kuno. So interesting. So kaning according to my good friend Ted Lee, Ted Cute Ted, the deployment, I should say, of the green GSM electric taxis in Cebu is a good step, and honestly, a long overdue one. This isn't just about switching to electric vehicles. It's about elevating the end game of taxi operators. Cleaner energy, better rider experience, predictable pricing, and a more professional, tech-enabled system. Cebu has done well in many areas, but in urban transport, we've mostly been maintaining the old system, not transforming it. Modern cities didn't change the engine, they changed the entire experience. App-based booking, cashless payments, driver accountability, real-time tracking, and service standards that feel current. Many major cities made this shift years ago. Cebu is not late, but it cannot afford to stay comfortable. Oh, yeah. If we want Cebu to truly level up, we should welcome initiatives like this, not resist them. Right. Progress isn't about replacing the past overnight. It's about raising the bar of what public transport can be. This is a good move. Let's rebuild on it. Ironically, traffic congestion lessens when public access to reliable public service is available. Traffic congestion lessens when public access to a reliable transport system is available. What do you think of that? That last statement from Ted. Ted who? Ted Cute Ted. Ted Cute Ted. Well, wala ko yung comment with regards to the final statement niya. Pero it is a very interesting point na yung bring up. This whole modernization of kaning pricing system sa taxis. Right. Kay probably ang biggest complaint to this is the fact nga unpredictable kayong costs sa taxi, and I think one thing I noticed with sa mga taxis na to is that ganahan sila kanang they like to cut through ang kanang mga, what do you call this, traffic lights. So mangita silang mga agianan nga to get to your destination nga kon murag gamay-gamay ra mga traffic lights kay they want to get the ride over as soon as possible. Pero in the same at the same time tungod kay maglihay-lihay man sila sa kilid-kilid and all that, murag mudako ang distance traveled sa taxi, which they get more money from. Which is another annoying part para nako sa kaning mga taxi drivers sa ilang mga habits nila ba. Mao na. Sometimes I would much prefer being stuck in traffic kay di ko ganahan nga kanang dadon ko isa ka road nga dili ko sure asa mi padulong. Right. Yeah. And then at the same time mas mudako pud ang mabayad nako tungod ana. So having a more fixed nga pricing system that is similar to what you'll see sa kaning mga kanang Grab apps and all that. I think that will be to the benefit not just of the taxi drivers, pero to the customer as well, ang kanang mga consumers na to, ang mga pasahero na to. Well, what do you think about that, Bajaya? Well, I'd like to review what's the last line again. I forgot that line. I wanna reiterate that line. Tungingon ni Jiggy ba? Lagi. Naman ang comment sa phone ni Jiggy niya. Ni gawas pa siya. Gawas pa Jiggy Juice. But anyway, like lagi mo na nga padung na mas Jiggy dire. Atong pangutanon sa tong balikan ko tong last line Jiggy Juice kay kato mom tay mong gi-ask na to ba. Because that's really nice to hear. And ang iyang point ni Ted Cute
Ted, is this nga kung Ted, cute Ted. efficient kuno atong transport system kuno, ang atuwa kunong traffic congestion actually is minimized, is lessened kung efficient ang atong transport system. That's what his point is, I think. Kana. That's how it is. We have to have every element there working together. Enforcement, very good management of operators, and kanang it mo lagi na mo maka-usab. I think that would really change. Kaya nga ron, ang drivers are not katong gingon mangita og ruta nga di siya mahunong. They don't care about that. They care about working and their hours of working and then just doing it properly so that di sila mahawa sa ilang position because they are having regular salary now. Benefits are already taken care of. So may pasun mo. You just have to finish your hours of work, man. And maybe, I don't know, there are specific targets every day. They might have specific targets every day. Then they accomplish, maabtan na nila pila ka buok ang ilang quota sa adlaw. Okay ra. They I think they also have a forecast pila usually ang tao nga pasahero nila every day. Nana na sila yung mga metrics mga averages. Siyempre, regular mga, you're treated as a regular employee. So nana kay mga metrics, nana kay mga targets. So that's the only thing that they will care of other than mag-apas nga makakuhag na po kabo kay nga naman katuman as mga boundary system. Kay didto man sila mga kuhag dagko. Dihan ang gawas ang tendency sa tao gid that mo greedy na ba? Kaya aron mo na mo katimingon flag down na or in the bis nga ipag-agig meter, pakyaw na. Nakasagoy na hinamduman nga nasakyan ako ba, niingon siya nga rent to own kuno to iyang taxi. Lahi sa na. Lahi po to siyang arrangement. Nga naa siya murag quota every day. Right. Only after 5 years or so, iyahan ang sakinan. So that's actually a very good motivator also. Indot na inana. Oh, so ang apasod po nila gyapon, the same ra gyapon. Boundary nga maabot nila ilang abang. Lahi itong the whole thing right now. So you think that incentive is wrong? Do you think nga ang incentive sa usa ka taxi driver nga makakuta siya og pasahero is wrong because it gives them mura og kaning incentive to cut corners sa traffic, di ba? Yeah, for me it has to end right now. The society we have does not deserve this type of incentive, this type of system that still applies right now. Yeah. The way we think, ang mga utok ning atong driver karon og mga batasan na to, dili gyud ang ngayan ana. So pasensya kayo. Kanang inyo mga pamagi the more magud maka-attract og greediness ba. Yeah. Mahangol ba? Dagan kay hangol, oportunista. Di gyud pwede. Kay ato ang enforcement kuwang, huyang. So these things has to be there. Dili mo match. Di mo match it. It has to be thrown somewhere else. Pwede na mo ilabay dito sa Amerika na, angay na dito. Dito na pero may panglabay na inyong mga sistema, mga inana. Mga bulok. Okay, dito, kapitalistic yung mga tao dito. If you give them, mo na, the land of the free, home of the brave. Brave ka dito, baga kag naon dito. Ayaw pag inanabay. Ay, isa-isa ni, andara siguro, pasensya kayo. No. Break. Ayaw pag ingon ana, kay kibaw ka. There's a reason why there are 2 presidents in the United States that were impeached, and there are now 2 presidents in the Philippines that are also impeached because we share the same constitution, right? Which is the Philippine Constitution is similar to the copy. So kung ilabay na nimo diha, ibalik na sa Pilipinas, so nanamianoy. So pare-pareha kitang society. Copy-paste ra man ta Pobre ra tanga version sa Amerika. So ay lang ilabay. Little brown cousin. Ay lang na Dili lang. Ay lang ilabay sa Amerika. Lain ang lugar. Sige. Asa mo na dapat ilabay? Pwede na to pangutanan asa na pwede na to ilabay kay Daniel Mendez kana sa atong Facebook live. Sige, asa mo na ilabay na nimo og si Earl Lunas. Shout out Earl na pwede si John Ro Witten sa atong Facebook live. Maayong hapon kaninyo. Hey, John Ro. Day ang RB Psychological Services, di ba niya kahapon they're having the free wellness kaning something talk siguro na happening every week, every Wednesday. So I'm just I think Tuesday. Today is Wednesday, no? So Tuesday na sila kahapon. I missed joining it. So I think there's an online session. So check it out. Anyway, so ang kaning competition is always good. Right? Is that correct? Is that a statement that is correct? Yeah. Competition is always good. I think healthy competition is always good. Naay forms of competition that aren't
healthy. Mm. Like for example, a duopoly, which is basically a monopoly by two major corporations. And I think the biggest duopoly in the world right now is Samsung and iPhone. Ang ilang kanang iOS Nilang domination nila sa kalibutan, OS nila no? ang OS system nila sa mga cellphones. Really? Although If you have a phone, it's either Huawei has something a Yeah, it's yeah, either a yeah. Samsung The- or an iPhone nga kan. Dako na kayo ang kuan ba rin, ang playing field. It's not only Apple and Samsung. I know, I'm not talking about ang phone The mismo. phone I'm itself. talking about the operating System? niya. Okay. There's only 2 operating systems for phones. It's either ang Samsung. Yeah. It's the Android, So and Android the and iOS. Android and dili iOS. Not ka- Samsung, Oh, Android. So kung gamay ra ang Sorry. players, Android ito. kung gamay ra ang players sa usa ka industriya, dili na maayo nga competition. So kaning pag-abot sa Green GSM, pasabot niya ni daghan og players, gipun-an og players nindot gini siya by all accounts, right? Yeah, Kung- Pero exactly. kuwaan sa siguro existing jigijus. Kuwaan na tong existing ones na naros dan kay labaw nagkatong angay na gid kuwaan like kanang itom nagayo og buga sa tambutso. Angay na natang tangon sa dadalan, ipapahuway retire na siya. It has to be. Na naman na dapat ipang let go naman ta na, right? Yeah, definitely. Or if katuman ganing naapadiha gihapon unya mo na gid it has to go sad. Yeah, No, lagi. they have to really kanang regulate the numbers that is on the road right now. Because if di na siya i-regulate, what gyud po hinungdan? You do have the GSMs, Pero kanang regulation of taxis na ang hisgutan na to. LT, some na Pero- LTFRB. Tanawa na nga natong mga motor, mga auto, wala man gini regulate kana na inong taxi i-regulate. Ang kana pong somehow I'm a representative of the two-wheeled drivers. Yeah, Yeah. mga bisikleta. Kuan lang, gibutangan lang ang motor. Oh, motor, oh. Yeah. So, ako masulti lang sad in terms of utilizing the road. Sakto nga natato nga naagyon tay lane designated For motorcycle lanes. Ang problema man gud wa mo gud tay following of lanes. You know? yeah. There's a whole Legit- big legit. discussion about Lain na po na sa how mga- we Yeah, utilize the roads. Pero It's a what I'm culture of the drivers here na jud na. Mo Shout out lagi. kay Kuya Magic na sa atong Facebook Ahoy! comments. iOS pa more. Magic! So iOS is life daw. hi Kuya Magic, ang akong the point that I was trying to drive at is that kaning ang atong kultura gyud diri sa Cebu, sa Pilipinas, dili gyud bagay ni atong kanang taripa, di ba? The taripa system. Pero ang business model man gud ang transportation nga business ba is very simple. The more passengers that a taxi driver gets, the more profitable it is for the taxi owner, the operator, and the driver himself, di ba? Sakto ba na nga mentality? Yeah, sakto man. Sakto siya. Sakto man. So mo man na ang para nako ang usa sa mga pinakalisod gyud nga usbon nga motivations ba kanang financial motivation ba. Grabe mo kay na siya ka strong ba. So i-counter sa nimo, you have to fight fire with fire. Kung ilahang financial motivation is to make as much money as they can, then you have to also have incentives siguro for them to maybe follow the rules and so on and so forth. Yeah, mo na ro challenge sila. How are they gonna modify that or update that? Right now with the presence of the green GSMs. Okay, Yeah. I And I think also as well ang katong gi-mention nimo Bajaya nga we need to get rid of some of the existing just for the taxis alone. If naay kanang if naa sila competition, then the ones who can't keep up with the competition will naturally phase out. Yeah. So I think Well, I think the competition will also help deal with that issue. That's the law of the land, man. Like, so you don't really need to phase them out. It'll naturally just be naturally. It will naturally phase out with the competition. Huwaton lang, di ba? Huwaton na lang. That's actually a good point. Yeah, I think you just let the natural progression of an industry just flow, right? You don't have to. So ang kaning mga complaints about cleanliness ba? And kaning baho ang ilang masakyan na compare na sila bay kay kaning mga bag-o nga mga sakyanan humot lagi kayo, di ba? So ang kanang paglimpyo ba sa taxi ba is that so difficult? Is that like a whole logistical nightmare or well, it's upbringing still. Kanang batasan na nato
Naagi yung mga taxi drivers yun nga burara pod. Mm. And that boils down to the regulators, the taxi operators. Oh. Ilan na nang i-require nga. Oops, every week na ilimpyo niya. Ilan na. Ang ako sa mabantayan ko na Jiggy Juice, duha ka buktaw mapuli-puli na every other day. Yeah. Ano na? Ano na ilang pamagi na? So, ang 20. usa, moingon, magyaw-yaw ko na pirming usa ka driver. Kanina akong usa ka kauban na yun. Nana, wala ni tubili. Nana, bitaw nga situation. Nga, gipulihan niya from the previous 24 hours, yan na po the other 24 hours. Diha sila, mo nang challenge ron. Kay, diha, unsaon na ni mo pag-solve. Pero kanang fact nga these drivers from the GSM Green are actually employed by Green GSM. Yeah. They're actually getting government and medical benefits. It's actually a huge kaning step forward, di ba? Yeah. Kay Definitely. kadaghanan ni mga taxi drivers are murag mahog na sila part of the gig economy, di ba? Kada bang wala sila mga benefits niya kung na sila makuha, Right. daghan sila kwartawa. Yeah, I don't know if you heard of this landmark ruling. I think it was in California, if I'm not mistaken. Kani mga Uber drivers before, gig economy man sila. Yeah, gig economy Eventually, pag nakadaog sila sa ang mga taxi drivers, No, ang kanang Uber drivers they nasa lagi pass nga law that basically required Uber to list down all of the drivers as kanang Regular employees. regular employees with benefits and all that. Although not what it ended up doing it did it was good for the people nga murag ang Uber nga was their main job jud. Pero it wasn't so good for the people nga sideline lang. Nga naman. They were all required man to become full-time employees. And the company wala na sila incentive ba to keep the ones who are kanang part-time workers gani. So nahimo na sila mga full-time workers. So ang mga part-timers ni hawa na lang sila. So dili ni para sa mga dili serious kung nahanggang driver juga. Lagi So, more ginana. So I guess that's so what I'm saying ba is nindot ni siya nga incentive to the driver nga dili siya magunahuna og kaning tarifa, di siya magunahon og bad ni siya quota ba. Lagi. Because ang iyang hunahon is nga ka-operate siya at a certain time of the day, unya safe ang iyang mga pasahero, unya nindot og experience iyang hunahon inana na mga butang nga hayahay ang iyang mga pasahero dili kaning nervyuson kay grabe kayo mo drive and all of that stuff, di ba? Mo lagi na depends lagi na sa ilahang forecast sa targets nila nga dili sad kayo impossible kay mausab sa dang tono na pud ana. Nga kinahanglan di ka mohuman og 25 ka biyahe sa usa ka adlaw. Kay bao ka ba kanang mga taxi drivers, kaning mga jeepney drivers and so on and so forth. Grabe kay ni sila ka powerful. Kay nga naman. Organized man na sila. Hadlok kay mga politiko ano nila kay ga-election dili botaran sa mga taxi drivers association or jeepney drivers of whatnot, di ba? Mo na di aron. Di pa mo taga lobby. di mo sa usa ka syudad ra tanan gud na hitambo na muyo. Di mo taga diri kay uban. Mo na diya for the politicians ba. To anay di na taga diri tanan. Bitaw. Dagay Nag-drive diya nga nangari ra man mo drive. Pero siya ba? Pero kibaw ka ba? Muli na sila high election. Kanang mga taxi driver ba nakasuod na ba ka og usa ka sakay na pa ka taxi driver nga grabe kay ka chatty. Grabe kay katabian. Chatty. Grabe kay. Yeah. By kaning mga taxi driver, mga taxi driver by money original viral videos, viral stories. Kung mga taxi driver mo magsabot kina silang atong daoton si Bayjaya. Kada pasahero atong hisgutan si Bayjaya kani si Bayjaya buanga ni mamo. Piti. Piti ka. So pili pero bantayan. Grabe kini sila ka viral stories. So mo gina sila na una na. Mga mga marites day sa Dili mo na mag-spread og storya. Sila naghatag sa storya sa mga marites kana. So, di ta patakag bangga diyan nila? Pero naman ay kuan, di ba? Naman ay rating ang kaning ride nimo kung ganahan kag silent ride, di ba? Ay, oo. Naba na siya. Sa mga certain apps, like maka butang nakadaan nga hilom lang please throughout the whole ride. Pero dili sa masayon-sayon ninyo ang trabaho sa usa ka driver. Oy, kay pila gud na sila ka oras mag-drive, di ba? Lagi. Unya maka
na musakay nilang pasahero nga kriminal pananglitan, hold upper. lagi. kusog to. Kana. Kusog to. Luoy sa to sila to. Loy, so dili sa ka Ilang makaingon nga safety, security. kaning ato mga taxi driver, ang uban ani nila kuyaw sa ilang trabaho Very, very delikado. Mo na silang mamili po na sila kay hold upon pa lang na sila, di ba? Ang uban na mangilad, manaog lagalit, di ba? Lagi. So, Mo nang nindot ng app system because now you have an identity na matrack yun. Lagi. Whatever happens, kay malumokin sa nisakay, ana kay katong the old regular taxi system. Old na gito siya. Just nowadays. napakita piyo ato na kinundom ka? Oh, Piyo. oh. Mas barato pas taxi. So, I think it has to for me lang, I think it has to go. Mm. Right now, regulated the good na nagit a system that we utilize the technology we are having. And registered na mga tao nga mga nakay nimo. So that matrack. And it's also very useful for studies. I know that there are a lot of other people that So, are against it. Correct. So kanong mga pasahero nga katong mga taxi driver nga mahadlok og mga criminal elements, ma-minimize na ang criminality kay ang imuhang pasahero naa may identity sa Exactly. sa social media, di ba? Yeah. Yun yan, Dili na nakalista basta-basta na ang kid sila yung manakay ba? Oh. So kung pananglitan man gali nato si daotan nga tuyo, Tinguha. then mahibaw na kinsa siya, unsay naong niya, Yeah. and so on and so forth, right? Bitaw. Yan nakalista when siya nisakay sa imong car, when siya nakabook, ana. So kadaghanan sa atong mga problema gyud naa gyud technological solutions. Solutions, yeah. Solutions unya naa man gyud mga resistance to new things, right? Kanang privacy laws, Right. and so on and so forth, di ba? Pero at the end of the day, kung magkasinabot lang ta, di ba? I mean, like, that's a minor inconvenience siguro kung may It bawa is. na akong Facebook page It is. para for the everybody's. for the security of everyone, di ba? Yeah. We have a choice man to Ikaw, Ralph, how do you feel about restrict that? it. Yeah. About what specifically? About kaning privacy, about data privacy, panalitan ba kung atong gamiton gyud to the fullest extent kaning ang atong mga apps and our identities to hail taxis, for example. Well, I think Conjud, I do want a certain level of privacy, Jude. I do want I want there. Anong private mo kay Ralph? Dili, legit. Pero Unsa may gitaguan mo, Ralph? ay, dili sa ingon nga nako Klaro diha. gitaguan. Aya. Dili sa ingon nga nako Tayo-tayo na gitaguan. kita Pero it's concerning mo jud ang thought nga wala na tay sekreto sa atong gobyerno. At ganahan jud kay sikreto ang imuhang mga katigayunan diha. Dili ba ingon nga ganahan ko na ako'y sekreto, pero having the ability to or the freedom to have it kana wala ako gusto. It's not necessarily nga nako'y gusto itago, pero just having that option being there and having that freedom, I think it's something I'd prefer. But I'm curious, but this has nothing to do with this conversation. But, Yeah. but is democracy for us? Is democracy for us Kana mo Filipinos? nindot kayo pangutana. Jigir kay uwat ra gyud ko nimo mangutana kana jigir just. Hey! That's just a philosophical Morning, question. my friend, my brother. Do you think we should have like a different version of that? And I think this is not a question for the Filipino only. Like look at what's happening with the world now, diba? Yeah, Lagi? I think it's a question for people in general. And These days, diba? yeah, I think maybe we should save that for another time. Kay feel na ko ang atong storya na kay taas jud kayo. Taas po kayo, diba? Pero you're free to criticize. You're free to say whatever you want Right here, man. about the regular taxis, the green GSM taxis. In fact, you can continue this conversation even if we're no longer live. That's true. Pwede rin yung i-post inyong mga comments and suggestions, because the bottom line is we're having this conversation is that to make things better Yep. for the taxi situation, not just in Cebu but in the entire Philippines. Because like I said earlier, kaning taxi is like a moving house. Right. Okay? Ganahan ta nga inigsud na to sa tong balay komportable ta. Kinahanglan ganahan ta nga limpyo nga dili ta ma-feel threatened, we feel safe, di ba? How much more for somebody who's not from here? Out of town tourists, overseas tourists, kanang mga foreigners, di ba? Yep. Inigsud nilang taxi, they should feel safe. Yeah. Importante kayo nga butang limpyo, dili man mahog utot, di ba? Di ba? Mubalik ito sa utot. Mubalik kita sa utot kay mo gina akong mga ma-describe ay nga parehas atong microphone nga murag pila ni ka tutho diri, pila ni ka laway diri. Kanang taxi pod pila po nagautot kay mora man yung activity nimo mabuhat diya ka sound mo suka-suka ka diya kung hubog ka. Lahi na po ng storya. So make sure you guys Yeah, man. let's try to do our part
in making our taxi experience better in the Philippines. And we all need your suggestions and your comments Right. to make that happen. So daghang salamat sa inyong pagpamina sa ato ang programa. Ang atong hisgutan karong adlaw is the taxi situation, not just in Cebu, but in the entire Philippines, and how we can make it better. It's up to you. Thank you.